Hey guys, welcome back again to our YouTube vlog. Ano yata usab guys sa panibagong yugto ning ato drama nga mga kalag nga bunguton, but pagod ta mag-proceed, of course, I just wanna share with you guys na ako karon sa duyan no nagtinakulan style. So as of now, ingani sa atong sitwasyon tungod iwa ta sa balay guys, wala tay saktong setup, but pasensya niyo na sabta na lang kay wala ta sa balay na ta karon sa ospital guys. So kay ang kahimtang diri guys, lab na sa mga runner kay diri jud magpuyo sa gawas sa ospital. May gani guys dakog tabang ang maong waiting shed nila or kaning gitawag og kubo-kubo dinhi sa SPMC. So diri amin nagatambay labi na ang mga runner. So niyo sa hay di mi makasulod sa shelter which is ang Capernaum. So diri na lang mi nag-standby sa kubo kaysa naman muli guys na dili kaya jud di papa ang mobiyahe. Labi na guys for pang 5 days 21 pang 5 days na karon ang opera ni papa. So fresh pa kayo guys, and so for the first time nakita na ko sa madi papa. Hi guys, ni kalman akong dughan di para tong una na ko kita no kay kung dako sa nang sama guys mas dako karon, pero I just wanna share with you, but pasintabi sa mga ganing sensitibo kayo no kanang ganing imin kanang dali ra makasuka or kanang di makamupunog sa mag like dili anand. I just wanna share with you na mas okay karon ang sa mati papa, unlike before. Kay before good guys dili jud normal ang sabadi papa, nana jud ang nagawas, unlike karon nandug kanang makita nimo na totally samad gyud siya. I mean dugo gyud ang nagawas, di para sa una guys na brog makakuan ka bala ingani dining samad nga nana may nagawas. Grabe guys, delikado kay si papa adto, promise. Inapay nang gawas nga hugaw. Pero karon okay na si papa, pero wa man siya gilantan kung dili gipanugnaw siya. Part of the hilantan nagyapon na siya guys no. I don't know, is it because of the operation that may cause kanang his fever? I think so. What do you think guys? Is it because of the operation? It's not about mild, but it's about di siya mild nga opera kundi kanang lalong siya na opera no, kanang ganing delikado nga opera gani general anesthesia ang gibutang guys. So for the second time na ni papa naka general anesthesia no. So dugi po nakamata si papa, grabe no, hindi mo po to maintain. But thank you so much mga namati sa to ang situation effect diri Anyway, sa madiganahan mamati sa atong pa-intro guys, you may forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga mga kalag na bunguton. But as of now, magbasa sa taas inyong mga gipang comments. Sa mga gusto din magpa-shoutout, paki-comment lang ako sa baba guys para to nang mabasa nagpa-intro sa mga upcoming drama. So as of now, magbasa sa taas sa inyong mga pipilak mga comments ngadto lang sa drama nga mga kalag na bunguton. Ay magkatawa mo ka sa akong sitwasyon mo din yung newscaster guys nga mag-vlog or maghimog intro or magpa-shoutout dasa do yan karon ako kadog ngani na dapat naka-set up tanon, dapat naka-mic. Anyway, naka-set up na gito sa balay, pero usay ko mo gamit guys kay kanang sa ako pag gina-share kato siya nga month of April nga na. So nanganak ang akong baboy, so I have no time to ganing to set up some of the props or materials na akong gamiton. Kaya di ba sa magkuhan po na mag-set up, so kailangan dito taog ka ng saktong space. So kato siya na time na naman noon ta, pero wala ako nag-set up guys kay bahutag baboy, di ko ganahan na mas mabaho po na nga mga setup like sa kadaganing microphone phone. So sensitive po na ako yung gunitan niya bakog baboy lugar po yun mawang baboy ang baho. So mo to nga wala na lang talaga di mo set up. So atong setup dito naghigda gyapon tinapalan style na sa kana. Anyway, magbasa sa tagay sa inyong mga gipang comments kay nataas na ito yung istorya no. Okay, so the first commenter guys na atong basahon si Ma'am Dads Vasquez 3 weeks ago gito nago. Anyway, kani siya mga commenters gito mabasa sa mga kalag tungoton. Again, thank you di ay sa nag-suggest ani nga dapat kuno kung asa nag-comment ang maong commenters dapat gito ra pud basahon sa maong drama. But akong gibuhat sa una guys kay
dili siya kung ganing ganun, okay, loading atong mind. Asan akong utak? Siguro to, santaan akong utak, guys. Nabili na akong utok. Kahadlok. Pero guys, kanang pasabot, kanang karon mas okay. Okay, the first commenter na itong basahon, si Ma'am Dads Vasquez, 3 weeks ago. Matod nga din hiyang nga daghang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bungoton. Episode 73, 74, and 75. God bless us all. Thank you so much, Ma'am Dads Vasquez. Okay, but napansin nyo ba guys na medyo buo atong tingog because nag-concert ta gabi eh. Choris concert yun. Naglaag gid kayo bitaw. Naglaag mi gito sa Rojas. So, grabe kinantahay no. Anyway, syempre hilig ta og kanta guys. So, gimingaw ta og kanta. For 1 month, wala na ta kakanta, wala na ta kagunit og mic. Moto nga, agad ako mga kauban diri sa kanaganing neighbor kubo. Choris. Yan, among mga silingan diri namang laag po dami pa nalagsa. So, ayan, nagkayayaan gabi so nangantami. So, manay result na sa tingog paus gita. Unlike kadiin na guys na paus jud as in totally paus. Karon medyo okay na mo na feeling project na buo. Nindot nun gipang sana all paus. Okay, proceed ta guys. Si Ma'am Dads Vasquez gihapon for 8 days ago. Ito gyapon nag-comment sa drama nga mga kalag nga bungoton. Matod niya din nga daghang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bungoton. Episode 85, 86, and 87. God bless us all. Thank you so much, Mom Dads. Okay, the next commenter si Sir Noel Bitoya. 9 days ago, matod niya diri nga keep safe, idol, gwapa, amping, God bless. Thank you so much, Sir Noel Bitoya. Napay keep safe, napay amping. Grabe, 2 in 1. Sana all. Charis. So, thank you so much, Sir Noel Bitoya. Pagpasensya nyo na guys, akong tingog kay paus jud ta. Okay, the next commenter si Ma'am Dads Vasquez 4 weeks ago. Mato niya diri nga daghang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bungoton. Episode 70, 71, and 72. God bless us all. Thank you so much, Ma'am Dads. Okay, the next commenter again, the same commenter lang gihapon, si Ma'am Dads Vasquez. Pansin ako, consistent yun si Ma'am Dads na naga-comment sa ito mga dramas. Every time na mag-upload yun ta. Dili lang kay isa, kundi usay maduha pa na ilabi na ako ma-appreciate niya guys ang maong content or kanagining maong episode ta. Thank you so much, Ma'am Dads. Okay, mato niya dari ang daghang salamat Radio Vlog sa mga kalag nga bungoton. Episode 88, 89, and 90. God bless us all. 2 days ago po na siya. Thank you so much, Ma'am Dads. Okay guys, ano yan na guys, ang lay sumpay ng atong drama nga, mga kalag na bungotan. Just keep on listening po. Pagpasensya niya sa tang setup, yung matay tang setup. Okay, keep on listening guys. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, kika na ini. Kay kini, maong kalis sa akong dugo. Ambil ka na! Ambil! Ayaw ninyo ihuli ang balaan ko pa ni Behor. Ulipon siya ni Satanas. Delikado ang mahitabo sa atong katilingban. Og mahimong kasilagan sa Diyos ang tibuok katawan. Og tunaw niya ang atong yuta kung magmagahi kita sa pagsunod sa iyang kabubuton. Usa mo na ito iniron. Asa man na ito ni ihatag ang kupa? Kung kinsay makaluwas na ito doon, ato na ito ihatag niya. Kamong duha nga mga tulisan. Wa na'y laing makaluwas kaninyong gawas nako. Kay ako ra ang bugtong nakapanag-iya sa inyong kilabuhi karon. Busa, iuli ang kupa diri nako kay kun dili bilangguon ug kastiguhon ko ang inyong mga kalag nga bunguton. O karo mga higala ni ang sumpay na to sugilanon, mga kalag nga bunguton. Pida, ngano pa man sa buoy nga misud mangkas akong lawas taon, oy? Tanawa ra ka. Ay na pagsigyaw-yaw diaton. Mangandam na ta kay taas na ra ba kayo nga atong puasa ron?
Wala na ba maniud to? Wala ta maniud to og mo snacks. Oh, come on. 10 minutos na lang is. Ato nang duolon daan si Padre Simon. Nala, sige. Tanaton. Oh, come on. Andam na ba ka mo, Luis? Tonyo? Andam na kayo, Midre. O, sige. Biloy, ug Norman. Padre. Andaman ninyo ang mga sacramentals. Tara, Padre. Oh, hain man ang exorcist holy water. Ipadool na ko. Tara, Dre. Ambi ka ng krusipiho. Mga ko ninyo, Luis. Tunyo. Oh, unsa man, Ray. Oh, come on. Nahimo ba nga gapuso na mo ang inyong mga kamot sa armchair? Ha? Gikinanglan ba din na, Dre? Oh, in kaso og mo react na unya ang mga daotang espiritu sud sa inyong lawas. Oh, sige, Ray. May problema, Ray. Kapusa lang ni. Oh, come on. Dali, iputang inyong kamot. Dito sa atong armchair ka atong kapuson. Dali, iputang. Dara, Brad. Be. Oh, sige. Brad. Sugdan na nato ang atong mga pagkampo. Ug sunod mo na ako. Isde. Disney. Sige, Dre. Oh, come on. Sige na. Tiyungo na to ang atong mga mata. Ug itugyan na to ang atong hunahuna ug kasing-kasing ngadto sa atong labang makagagahom. Sa ngalan samahan, Tingalan siya, mahal. sa anak, Sa anak. ug sa Espiritu Santo, Santo. o Diyos, sa labing gamhanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ipadayon sa kinsadunggan. Oh, sa asok. Ambi ang insinso. Para siguro agaw na. Amo nang gihatod pa ingon sa sibahan. Maayo, Dakor. Pero agaw na. Murag nagkamatikon ko nga nausan ko sigura. Unsay buot nimong ipasabot. Natahap ko agaw. Nga tuwa na siya mo pabor ni Padre Simon. Ayaw pagsaba, Dakor. Naibaw ko ni Ana. Pasagdahi lang ninyo siya. Sakye lang ninyo si Kura. Kay dako kay siyang kahimuan nato aron mahimo sang instrumento sa pagkuha sa kupa. Agaw. Oo, busa. Sundan lang ko ninyo. Panid ilang kanunay ang iyang mga lihok ug ayaw ninyo siyang supaka kung unsa may iyang gusto. Oo, agaw na. Ang iyong pagbuot ay matuman. Ako ray mahibaw ni Kura. Nahibaw ko kung unsaon nako siya sa pagduwa. Paim na sila og tubig. Paim na ninyo. Tubig ko. Panginom ka mo, Luis. Tunyo. Minom na mo. Uy, kinsa ro? Oh, Magda. Dayon mo. Dayon mo dire. Soon. Kumusta na, Trey? Okay ra. Nagkinahanglan lang sila og pahuway. Kanang, Trey, nganong nagsikaw mo na ilang mga mata, Trey? Okay lagi na sila, Trey? Wa kita'y angin kabalakan. Natural ka na sa ilang mga reaksyon. Unya, nganong oras na tingog-tingog, Trey? Unsa na? Uy, Luis, naulian na mo, ha? Hoy! Hoy, naunsa ko taon mo? Unsa man naulian na gyud mo? Unsa man, Trey? Naulian na ni sila. Ano di mo na sila magtingog? Paubuto na to ang ilang tubag, Magda. Kaya sukad sa among pag-deliverance din kaganina, naluyag kini sila sa ilang pagpangusog, antod nga dili na sila makatingog. Hoy! Kamong duha ba
ko sad mo, uy, kung naunsa mo. Hoy, Tonyo. Ayaw kong sigais mo mga mata, ha? Tingog mo diha. Wadi ay ka mananghit ni Padre at usan na piis imong pagpiya din he. Pasensya na kaayo ka, Lourdes. Ngawa na ko makapananghid ni Padre. Tungod kay dili na ko gustong makahasol pa niya atong tugura. Nahibaw kong busy kaayo siya permi. Pero nibalik man lagi karon. Unsa ba kay imong tuyo niya? Kuan, Lourdes. Kung mobalik ko sa akong pagkabiyata, dawaton ba ko pagbalik ni Padre Simon? Ha? Mo balik? O, Lourdes. Gusto kong mobalik og moserbisyo pag-usab dinhi sa simbahan. Pero yun na para kura. Di ba matod ni mo nga di nagkikamubalik pa din he? Unsa ba'y nakapausab sa imong desisyon karon? Kay nga no, Lourdes. Dili na ba di ay pwede nga mobalik pa ko dinhi? Oh, dili man. Pero nagutanan lang ko nimo kung ngano ug unsay bugat nga rason nga nakapausab sa imong desisyon karon. Akong nabalansi ang tanan. Nga dili giday ko angay mo talikod sa simbahan ug mo serbisyo ko dinhi hangtod na sa akong kamatayon. Oh, mao pa? Mahimo na ba nga akong ikasulti si Padre Simon karon? Naapasipay itong ganon nga gihimo karong mga orasa. Pero ayaw ka palaka. Ako sig atuon ug akong pahibawon nga gusto kang makikistorya niya. Salamat, Lourdes. Agaw. Oh, Dakor. Unsay balita? Agaw. Dunay ngilan ka balita. Unsa ka na, Dakor? Naay mga dagkong panahon karon sa mga pundok nga nagprosesyon paingon sa simbahan. Unsa? Ang mga tao nagdaog magkandila ug nag-awit ug nagdayeg silang Diyos. Unsa? Talagsaon kinitabo karon kaon. Kalit ka nagkapundok ang daghang mga tao ug nagdungan pagitok sa ilang mga pag-ampa. Ba, dili ka na mahimo. Kinahanglang mapugnan na to sila. Pero kaon, daghan kayo sila. Diin bagikan ka ng mga tawhan na. Kinahanglan na dili sila makalahos ngadto sa simbahan. Pangita mo pagi nga mapugnan na to sila. Pero ang agaw... Buhat ang gisugo ko ni mo, Dakor. Oo, agaw. Karon kayo agaw. Wa gid mi klaro, uy. Napa may pasiga-siga sa inyong mga mata niya. Wa pa gihapon mo maayos sa inyong kahimtang. Wata mi kibaw dayo oy. Na nagsiga na dayo ang mga mata. Amo na yung duman, gito na kanang nagbira na mo nga. Mga itom nga tao. Itom nga tao. Oo, unsa itom? Oh, come on. Tinood na, doon ay nagkupot na mo. O, di mi nila buhian. Oh, come on. Hala no. Di ka huna-huna ra gyud na ninyo. Oh, come on. Tinood na magda, oy. Si pagtuunin mo, ining among kahimtang natiw-tiaw, rami joke. Oh, come on. Day, Magda. Wa mo kadungwat ng isulti ni Padre Simon. Daghan ang panuway nga misud sa among lawas. Ang kinaisugan nga panuway nga misud sa akong lawas, mao si Luis. Mangunay mo katon, oh, come on. Baos-baos lang na is. Sa makaunay lang nato. Ang tabubanduhan, no? Ayaw ko na mo magsiging binuang, be. Pagtarong ko na mo. Magdaday. Magdaday. Magdadalo. Kung ba, matod pa ni Padre Simon, kining nitabo na mo, taas pa kayo ang proseso nga may tabo ini. Di ni madali-dali kay biktima may sa tunglo sa mga kulto. Oh, come on. Sila ba si Bilhor ang nakaingon ini, ha? Okay, so naman di ay. Oh, come on. Gusto ka Magda. Binuhatan ni Bilor. Kay nakusto, nakuto na yun. Nunsa. Ang buot akong ipasabot at suko kay Jalamo. Lagi ka magkadimaoto niyo. Unya, pila makakaporsyento, be, nga maulian pa mo? Matod ni P.S. Chapi. Padre Simon. Mamaayo mag-economy. Ingon si Padre Simon. Kinahanglan lang yun nga palikunon panamo ang among pagtuong ato niya. Muna. Muginay gitambag ni Padre Simon na mo. Oh, come on. Dos, dagway pa lang ninyo, Luis. Kung ako pa'y Ginoo, di ko makasalig ninyo nga malig-on pang inyong pagtuo. Oh, tayo lagyo namin ninyo. Para na ko, no? Abi ninyo, no? Mayo pag anaro na lang na ninyo inyong kaugalingon. Nga mo dawat na lang mo sa kamatuoran. Kunik. Pipip! O damay kamatuoran, day. Gusto mo? Ang kamatuoran
karon. Nga kuli na kaayong matambalan pa mo. O mas maayo pa siguro nga dawato na lang gid ninyo, nga ingon ana na gid inyong kinabuhi hangtod sa inyong kamatayon. Oh, come on. Ayaw sa paingon ana dahi, oy. Dahi taon, oy, ngilaki ng imong giunaon na. Ako'y alkansi ini, dahi, oy. Sa alkansi? Nga nagutong alkansi man ka? Tanawal ko, ha? Lingi sa imong likid. Likid. Tanawa likid. Buta ni pasabot, kilid. Diba? Diba, tanawa? Mas gwapo pa ko kay ni Luis. Kining dagoy ni Luis. Daginuton kay ni. Sunaton. Ikaw, Hap. Sige lang kang panira na ko, Hap. Nagsulti lang ko sa tinodis. Ako di alkansi ini. Kundi kita tawa ulian. Oh, come on. Sunaton. Ikaw, Hap. Sige lang kang panira na ko, Hap. Nagsulti lang ko sa tinodis. Ako di alkansi ini. Kundi kita tawa ulian. Oh, come on. Pasensya na kaayo, Padre. Ngawa ko makapananghid ni mo ni adtong miaging mga adlaw. Ay, unsaon mangkod. Nakalitan manggugos akong mga desisyon kani adto. Wala ka para na ako, Cora. Pero, usmon ko ikaw pangutana. Sa kadugan na nimo, nga biyata din sa atong simbahan. Nasayon ka ba sa kaulugan isip? Usa kaalagan sa Diyos? Oo, Padre. Nasayod kaayo. Kung sa may kahulugan na ini, Cora? Ang pagtuo o pagsalig ngadto kaniya, Padre. Pagtuo o pagsalig? Oo, Padre. Napay ko ang Cora. Gusto ko nga makadungog pa sa imong laing tubag sa akong pangutanan nimo. Pero, Padre, sayop ba di ay kung higugmaon nato ang Diyos labaw sa tanan? Gusto ang imong tubag, Cora. Apan, doon na kinikuwang. Unsa pa may kuwang nako, Padre, kung gihigugman ako ang Diyos labaw pa sa akong kaugalingon? Kung tinuod kang nahigugman niya labaw pa sa imong kaugalingon, inahanglan nga andam kang musakripisyo o magpakamatay, uban ka niya. Padre, andam kaayo. Andam kaayo kung mag-antos og musakripisyo sa tanang mga pagsuway. Bueno, Cora, sa pagkakaroon, dili ba ti ka mahimong dawaton dayon? Inanglan nga mo konsulta na ako sa uban na itong mga kauban din Dili mahimo nga ang akurang desisyon mo ay masunod. Inahanglan nga uyunan kini sa tanan. Kadagang mga tao, Padre. Nagpunsisok sila o di na masuod sa simbahan. Dalay ko ng Diyos. Ug himayaon ang yanganan. Hangtod sa kanturan, Lourdes. Huwag ko makasapot sa kong ibating kalipay, Padre. Usa di ka dakong milagro. Dako kining kadaugan sa atong pagtuo kaniya, Lourdes. Niagi siya uban ka nato. Bisan pa sa atong mga pag-antos. Salamat kaayo, Ginoo. Nagitungog nimo ang among mga pag-ampo. Balaang ikupa ni Jesus. Ani-ana ang imong katawan. Nibalik na diya kanimo. Dalaygon ang Diyos, Padre. Dalaygon gayon siya. Mga inutil mo! Huwag mo nahimo! Ang mabungkag inyong pundok sa mga tao! Pasensya na yun kayo, Gaon. Dili matabang ang nagbagang duot sa katawan. Wa na may mahibaw kung sa iyong buhaton. O wa may makasabot kung ganong naingon ini. Punyeta! Mga kabahong! Pasiluwa may Gaon na napakias ko eh. Pasayloa! Pasensya! Wa ka hinunggang dakor! Kabahong kang dako! Gaon, ayaw itahol kasukod ako. Gilikay lang ako ang ato mga sakop sa akong peligro. Delikado kung kita'y mabutang sa akong alanganin. Daghan ang mausik ang kinabuhi sa ato mga sakop kung pugan nato ang mga tao. Ha! Kung dili ka makahimo sa gisugo ni mo kabahong, pakitol ka! Kung saan ko pagkastigo, kadto mga supakiro sa atong kausa.
Pero, Ayaw kong pugi! Sa kong gusto buhaton! Pahawa direct ka bahong! Iluwas ako sa dugo ni Iluwas Naabot kin sa merkado ang pagkagduot sa katawan daday. Ilabihan din na ang mitabog sa misa ni Padre Simon. Talagsaon ka ninyo tabo ah. Mato din ng Lourdes, sukad pa sukad, karon pa siya makasaksi og ingon ini kataghan sa mga tao. Tinuod gini ang gisulti ni Padre Simon nato no nga milagroso gyud ang maong kupa. Matod nila, nahitabo na po nun yung ingon ini kani ato sa panahon ni Padre Julio Salvacion na nagkonsist ang mga tao. Nakadungog na ko na ng istorya kang Magda. Nga kuno, daghan ay gimilagrohan sa kupa ug nangaayo sila sa ilang mga sakit. Posible sa mahitabo kini ining higayuna. Kanindot sa atong mga nasaksihan karon Magda. Pero day, ngano ka pa sila si Luis Antonio hangtod karon o kamagin sila maamoy. Naa naman gyud abala ang pagpanihi. May taog milagruhan sa baka mga bana. Maayo unta Magda. Pero naara nas Ginoo kon pagbuot niyang mamaayo ang duha. Tingali, kuwang pangilang leksyon. Pero abi mo day, nagkahuna-huna kaya kung abisan tuod og nakasaog dako sila si Tonyo og Luis. Nagahimo ba sad sila og dakong tapang natong tanan? Kundi patungod nila, di mabalik kini sa simbahan ang balaang kupa. Maukit Magda. Ako na man sa kuana pa pero saon naman. Sa nahitabo nila, wa gyud usa na to nga makatubag sa hustong rason kung nganong wa pagid sila mauli. Pero day, ingon mo to si Padre Simon nga i-deliveran sila og usab. Oh, kinahanglan nga mosunod sila unsa itampag sa pari. Hain kay maayo day og mutambong taog apil. Magda, di ba ato na maghangyo si Padre ni Ana sa una? Ug mibalibad siya? Ang yung una to siya usab puwet, basit pati ayo musukot na. O sige, atong hangyoon. Nagyapon, ang uban sud sa simbanis, pero ang uban na mauli na. Mito na jukuton. Di malimot sa atong mga nasaksihan karon nga daghan ang gimilagruhan. Oh, come on. Tinodais, ang bagang duot sa katawhan lang daan. Usa na kadakong milagro. Ug di ma-explain kung nganong kalit nga nagpunsisok ang mga tao. Oh, come on. Kay bulungan gid kayo, kay bulungan. Oh, come on. Tinuod na. Tungod na sa kanang milagrosong kupais. Wa gid basayop si Padre Simon sa tanan yang gisulti niya nato. Oh, wasa ta masayop ton. Nga ato yung giuli ni Padre Simon ang kupa. Oh, come on. Unya ang kay bulungan pagid tayo is kay matod sa mga tao din ha? Matod sa mga tao, wa kuno sila nakitaan bisag usa sa mga sakop ni Bilhor nga nagpa-team-out palibot. Oh, come on. Di na nila mapugnan ng mga tao ton. Di na nila madaog sagang ang bagang duot sa katawhan. Oh, come on. Kung nagkakita maron sila si Bilhor ining katingalahan ay tamoron, angay gid silang malisang. Ug angayan lang nga busuhinder na lang sab sila. Ug itugyan sab nila ang ilang kaugalingon sa atong Ginoong Hesukristo. Praise the Lord. Oh, tinuod ay mo gisulti ton. Praise the Lord. Oh, come on. Pero, oh, come on. Nganong mo naman kag nag-uol noon is? Ngano? Naibog kay kus uban ton. Nga doon ay mga milagrong nahitabo silang kinabuhi. Oh, come on. Nag-uol ba ka kay wa pa ta maayo hangtod ron? Di na ko matago ang akong kaugalingon ton. Sapagkat tinuod lang nag-uoldog ko. Kaya abi na ko makabalik na ta sa normal na tong kinabuhi. Oh, come on. Hay! Matakdan sa tanay mo, S.O.Y. Ay, kalit mo lang kagka-serious di ha? Gisulti lang ako ni mong tinuod ton. Nagsagol yun ang akong gibati karon. O wa dug ko magkasabot kung nganong wa pagyud ta mangaayo ani hangtod karon. Oh, come on. Gikumpisal magyud ta ni mo ang tanan ni mong sais. Gikumpisal oy. Ang tanan gyud ton. Akong gikumpisal. Ako gutong gisuwat. Unya napagligayad nga gihatag na ko sa Padre Simon. Oh, come on. Diin. Dibiin. Bitaw no? Ngano gyud ka ha, S.O.Y. Ngano gyud ka ha? May siguro nga ato ng istorya nung usap sa Padre Simon ton. Oh, come on. Ipadeliveran sa bakuno tao usab is? Istoryahon taon na ugusap si Padre Simon. Ato na ning klarohon kung unsa gyud sunod nga may tabo na to ini. Oh, come on. Tamsa is. Unsam nang paskan. Nagduwa-duwa ba ka? Ha? Nagduwa-duwa ba ka ron nga magpatambal og usab ni Padre Simon? Nga lang ko'y gustong klarohon ton. Kinahanglan nga tubagon yun ni Padre Simon sa akong mga pangutana. Oh, come on. Sinab. Pipip. Ikaw ka, di kay balays. Ngutana naman ka. Ato na to sa Padre Simon. Usahay ko.
Wa ba mo makakita sa sitwasyon karon? Ayaw kong sumalik ka sa akong pangutan ako. Doon na tayo mga tahas ko ra. O kinahanglan nga mo lampos na nini. Nganong ako ra may permi ninyong gibantayan. Tungod kay naan nimo ang katapusan natong paglaom ko ra. Hinumdumi. Inahan ka sa among agawon. Ako ray mahibaw ni Belhor. O kinahanglan nga maminaw siya nako. Unsay buot nimo ipasabot? Makigsulti ko niya. Ako siyang sultihan nga panahon na aron magbag-o na tangtanan. Unsa? Nabuang ka ba ko ra? Basig galimot ka. Hinumdumi ko ra. Ayaw pagsalig nga ikaw ang iyang inahan o imo sa anak. Dili mahimo nga mulabaw ang imong pagkainahan sa gahom sa imong anak. O, nasayod ko ni Ana Dracor. Apan kinahanglan gihapon nga maminaw siya nako. Kay ako'y iyang inahan. O gusto ko nga maluwas kitang tanan lakip na si Felixto. Wa kay anak nga Felixto. Si Belhor ang imong anak. Busa, ayaw gyud pangahas ko ra. Kay kung imo ka buhaton, delikado nga iya ka silutan. Wa ko mahadlok, Dracor. Bisag iya pa kong patyon karon dayon. Kay wa ko daotang tuyo og tumungad to niya. Gusto ra nako siyang sultihan og mahigmata sa kamatuoran. Kura ka utang! Ayaw intol pa na ibigay sapot ang iyong anak! Hoy, kura! Asa ka ba yun? Bidag yung tikuwa ka. Di na mahinon maminaw na ko. Swerte na ka nga gipinahan ko sa iyong anak. Kayo guwapa. Sikwati utang ka na kong tiguwa ka. Bullshit! Kumusta na, inahan ko? Anak, Felixto. Doon ako'y mahinungdanong isulti nimo. Mama, palihog lang. Tawag ako sa hustol kong pangahan. Hikalimti na kadtong Felixto. Ako na si Belhor. Ug si Felixto, dugay ng patay. Bueno. Sige, Belhor. Kana. Sige, mama. Sulti. Andam kong maminaw ni mo. Kuan. Nahibaw ko nga nagtinguha kagid sa maong kupa, Belhor. Pero tingali nasayod ka na sa mga panghitabo sa palibot. Oo, mama. Nasayod ko sa ng lakaw o mga panghitabo dinhis sa atong lungsod. O nasayod na kasiguro nga ang mga tao karon mibalik na sa atong labawng makagagaho. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, mama? Anak, Belhor. Hangyoon ti ka sa kinasing-kasing isip imong inahan. Nasayod ko nga lisudawaton ang kamatuoran. Pero ni ako, nangaliw po diha kanimo. Nga unta, mo ila ka na sa matuod nga Diyos nga si Jesucristo. Unsa? Ang mga tao karon mibalik na sa atong labawng makagagaho. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, mama? Anak, Belhor. Hangyoon ti ka sa kinasing-kasing isip imong inahan. Nasayod ko nga lisudawaton ang kamatuoran. Pero ni ako, nangaliw po diha kanimo. Nga unta, mo ila ka na sa matuod nga Diyos nga si Jesucristo. Unsa? Inahan ko. Watay ang ngalisan ni anang mga butanga. Unsa pili pagtuon ako, ha? Dautan magyugo sa imong pagtanaw? Anak, gusto lang kong malikay ka sa dakong silot. May panahon pa nga magbag-o ka. Time pa una, ma. Alang sa imong kasayuran, ang tinuod na Kristo, wa diha sa simbahan ni Padre Simon. Ni anato, ma! Ni anato ang tinuod na Kristo. Pero... Inahan ko, wa tay anyang lalisan. Kung nagtuo ka nga si Kristo mao ang Diyos, husto ka. Pero, ni ang matuod nga Kristo, uban nato, ug wa nila ni Padre Simon. Ang atong idam kong mao nga, mahingpit ang kalinaw.
Usa ra gyud ang akong gihangyo nimo ma. Tabangan ko nimo nga mahibalik na to ang balaang kupa sa atong trono. Pero iho, paminawa Osborn ko ma. Ang kupa. Ang kupa. Kita mao'y tinud-anay nga tag-iya sa kupa. Busa, nagpakiluoy ko nimo. Tabangi ko nga makuha na to pagbalik ang balaang kupa. Pero, Dre, oh, come on. Naglibog lagi yung minuhan ni Tonyo kung anong agi mo ipik na mo ang mga sakramento ngayon mong gihatag na mo. O ganong wa man gyud mi buhi is mga panuway. Oh, come on. Bitaw, Dre. Nasuya mi sa uban. Kaya mas may pa sila. Di milagruhan sila sa Ginoo. Pero kami in town. Wa pa yun mi mauli eh. Oh, Tonyo Luis. Gikasubo ko ang nahitabo ninyo. Pero sagad sa ako na sinati ngayon ini. Usa sa pinaka-epektibo nga paagi. Aron gyud mahingpit ang inyong kagawasan. Mao ang pagkumpisal mismo sa inyong mga sa ngadto sa inyong mga asawa. Unsa? Oh, come on. O say bot mo ipasabot, Dre. Nga mo mga sikreto nga sa among ikumpisal sa mga asawa. Oh, come on. Pusto ka, Luis. Bip. Pero, Dre, nangupisal naman minimo. Di pa dito paigo. Tonyo, ang sakramento sa kumpisal, makaayaw ninyo. Pero sa inyong sitwasyon karon, nagkinahanglan siya og ekstra nga sakripisyos kaugalingon. Kung gusto mong hingpit nga matinud-anon ang inyong mga paghinulsol, kinahanglan nga inyo yung sultihan ang inyong mga asawa. Kibasin, makatabang kinayaron nga mabadbad sa hingpit ang gapos sa inyong mga kalag, gikan sa inyong pagkaulipon sa mga demonyo. Oh, come on. Butangi. Mo ba, Dre? Sunda buhatan ninyo ang akong gisulti. Isa atong pagkamatinud-anon, magkabuot na to ang grasya sa hingpit nga kausaban sa atong kinabuhi. Dagan kayong salamat sa tanang grasya nga. Imong gipaambit na mo, Ginoo. Bisan pa sa among mga pagsuway nga nagian karon. Mapasalamaton gihapon kaayo mi. Nawa mi nimo pasagdi ug gihatagan mi nimo permi kay gayunan nga makahinulsol ug makapangayo imong pasaylo sa mga sanga among nahimo. Day. Magtanag ang ko. Wala. Sigura man gana nagpaduol sa altar, oh. Day, tanawa sa day. Ngano ba? Kanabang di ko mga babae nga nagpaduol sa altar o nga lukoy. Di ba sinangkura man na? Sinangkura bukod na? Sinangkura laki. Nagpaduol, oh. Di ba naaman anang tabernakulo gibutang ang balaang ko pa? Tempa, di ba gididaan naman na siya din simbahan? Huwag ko may pahaw, anak. Huwag ko may pahaw kung gibawalan ba na siya din, Maayo siguro nga itong paibawon si Padre Simonday. Kaya ba sinubon sa na si naso na una ng tiguanga? Mas maayo ba? Tana! Usaw mo na to ini ron. Ha? Mas kusog man ang akong kulba sa kisulti ni Padre Simon na to. Oh, come on. Mo bitaw. Gikulbaan mo tod ko sa kumpisal ni Padre kaniya to, pero karon mas gikulbaan ko ton. Kay tiaw mo, kung mukumpisal ko ni Magda sa akong mga tabuan kaniya to, sigurado yun ni yun nga, di yun makigbalik na ko sa Magda. Oh, come on. Kaya nga Luis, usam na isa nga imong nahimo kaniya to. Ay lang ko pangutan naton. Basta kay doon ako yung ngilad kayong sa nga lisod yung kayong isulti nga to ni Magda. Oh, come on. Siguro di kita maayo inis. Pinapagiday kay sa nga mo ni mo ikumpisal ni Padre Simon. Gikumpisal na lagi na ko ang tanan ni Padre Simon. Pero ang nakadaot lang kay gitambaganta nga pasultihan pag yun ang atong mga asawa. Oh, come on. Talisudan na buhaton. Uy, oh, come on. Ingon ka kay naibaw na sa Magdas tanan. Sa tanan ni mong kabuang kaniya to. Ang uban lang to, Ton. Ang uban lang. Pero hindi mo kitang tanan. Pero ikaw ba, sa ninyo tingano, wasa day kay kita gulong daray. O, come on. Doon naman. Na, tanawara ka. Parihas ng duha. Una ka na mo mga sa nga gitago ni mong daday, imo nang gikumpisal ni Padre Simon. O, come on. Ang tanan yun. Unya, usaong rin na to ini.
Mapugos kitang sulti ini nga ni Magda ug daray. Oh, come on. Hindi po bitaw ko ni Isoy. Dahil sa ditong kumpisal na to sa pare. Lain tong bersyon tingali. Ang gingon ni Padre Simon nga ang atong kumpisal abagan sa pagkamatinud-anon. Oh, come on. Kaya nga no, di dito tinuod ang akong ikumpisal niya. Tinuod lagi. Pero para masahingpit na tong kausapan, kay diha man kuno sa pagkamatinud-anon, mausab gyud ang atong kinabuhi. Oh, come on. Bis. Si Bis. Bitaw sa... Mao gani, mao nga wa gyud tay lutsanan ini. Kinahanglan yun nga makumpisal sa ato mga sawa. Oh, come on. Be, anisay lang tayo, be. Anisay lang ta. Unsa man sa isa ni mo kaniya to, nga wa ni mo isulti ni Magda? Kiisin. Ha? Unsa kiisin? Kalain sad nimo. Come on. Imo mo sa tang pakauwawan sa imong katubangan. Ano sa may magpari ka? Kay mo kumpisal ko diha nimo. Di, oh, come on. Musulti man sab ko sa ako. Tukan lang yun. Total. Wa may lain na kadungog. Kita namang duha. Sige na. Sulti na yun, is. Aron masulbad na ning atong problema. Wa mo'y angin kabalakan. Kayon sa tanan, kanang tabernakulo, aron na kanailak. O aron na tayo daghang mga sakop sa simbahan nga nagbantay ni Ana, 24 oras. Mao ba, Dre? Oh, daday. Patay angay nga kadlukan ni Ana. Pero, Dre, wa ka mapalaka nga basin og musong sila pagbalik si Belhor dinhi o pugso nila buha ka ng balaang kupa? Ang atong tawhanong kabalaka, na kanunay naguban ka nato, Magda. Pero gibuhat gihapon nato kutob sa atong mahimo nga di na gyud kini mailog pa sa atong mga kaway. Pero, Dre, nagdudabi ako anang inahan ni Belhor. Murag, katahapan ba yung mga lihok, Dre? Bitaw, Dre. Di ba, nipahawa naman na siya dinhi, Dre? Oh, nakasabot ko sa inyong mga kahingawa, Magda. Daday. Pero dili pa nato mahimong hukman dayon sikura. Ilabi na gyud nga dili mahimong ato siyang abogon. Kay ang tanan welcome sa simbahan sa Dios. Nah, pastilan, Dre. Kontra na bagay na akong mga taong traidor. Lisagan na bagay na nila, no? Kung unsa ilang gibuhat sa sinugdanan, maor nga po'y buhaton anak nila sunod. Ato lang hatagan og kahigayonan nga magbago sikura sa iyang kaugalingon. Kung ako'y pagbuton, Dre, dili na gid siya angay pang pasudlon dinhi. Hay na ba si Dakor? Nganong di na ako siya makontak sukad paghapon? Unsay na itabo niya? Gaon na gaon. Doon na ingilad nga balita ni Dakor, gaon. Balita? Ngilad? Oh. Unsang balita? Milayas ko no si Dakor, gaon. Unsa? Milayas? Oo, gaon. Matod pa sa atong mga kauban, kalit ko nga milakaw si Dakor sa hilom ug wa magpahibaw kung asa paingon. Gikontak na namo ang iyang mga numero, pero di na gyud namo siya makontak sukad pa gyud gahapon hangtod karon. Binangkal ka, Dakor! Nganong milayas ba siya? Ay, pagkabahog-bahog biyan nimo. Nahibong gyud ning tanan na gaon. Pero daan akong nagduda ato niya. Kaysa diyan ako siyang istoryahon, usahay di mo mutingog og kalit lang sa diyan mo duko. Ug mao na day ito, nana day si plano nga muitas o butago. Binangkal nga, Dakor! Inutil nga paluway! Ha! Nagtuo siyang makalitay siya nako! Pero, sagdi lang tuling. Tuling? Gaon. Sagdi lang. Nagtiwas sa... Magmahay ras si Dakor sa tibok ng kinabuhi. Tuling. Okay lang, nagtiwas sa ginangan. Matulingid. Pero agaon, ay naghan magud ang naglibog sa itong mga kauban. Kung nganong di kalikayhan nga bation may kahadlok kung naan na midul sa simbahan. Bisag na pa may sagawa sa simbahan, lain na kayo nga bation. Ayaw mo kabalaka, Tuling. Watay angang kabalakan. Ay, pagkabog-bahog yan ko. Pero agaon, ubay-ubay sa ato lagi mga membro nga may balik og simbahan to sa simbahan ni Padre Simon. Basag na sila. Ang atong focus karon, Tuling, mao nga mulampos ta sa atong misyon. Kinahanglan nga mailog na pagbalik ang kupa. Nahibaw ko dre nga nahadlok na ako ang uban dinhi. Ang uban, wa na'y pagsalig na ako. Pero, wa gyud ko mag-uol ana dre. Mas nakasabot ko sa ilang gibati. Ang mahinungdanon,
Nga tungod sa akong mga nahimong kasaypanan kaniadto. Mas nakaila ko niya karon nga gibag-o niya ang akong kinabuhi. Ayaw ko mo ka na, Kura. Og, gani, Dre. Doon ako'y nindot nga balita ninyo. Ngaon sa? Aduna ng mga sinyales nga gihatag ang Ginoo nako. Nga mahibalik na gid niya ang pagtuo sa akong anak sa atong matuod nga Dios. Unsay buot na mong ipasabot niya na, Kura? Ako nang gisultihan si Belhor sa tanan. O gani, maisugon kong misulti niya nga mubalik o musimba na sa atong Diyos. Mao ba, Kura? O, Padre, og malaumon ko, nga dawato niya sa tibuok niyang kinabuhi ang atong Diyos nga si Hesukristo. Unsa man, wa ba siya masuko na mo niya, anak? Sa diyang imo siyang gisultihan? Wa man, Dre. O gani, naminaw raman siya nako. Maong nalipay kayo kung may balita ni mo ini, Dre. Nga may adlaw ra nga mabawi nako ang akong anak na si Felixto. Walang dapat yun guys, na dinigid ang ngay mawad anong pag-asa. Sama ini sa mong sitwasyon, di ba? Kumbaga, kana siya nga drama sa mga kalag, bungoton. Drama ra na siya, pero kumbaga, ato na siya relate sa kahintang nako karon. Kumbaga, musalig lang dito sa akin na pinahitasaan guys. Walay imposible. Maski drama na rin na siya guys, no? Pero matutpan ni Padre nga, salig lang yun sa akin nahitasaan. Kani siya guys, ang kani siya nga drama, kanang kumbaga, kani siya kanagi ang demonyo laban sa atong Ginoong makagahom sa ngatanan. Nya nay isa ka tao na murag yung paghari guys ang maong dautan. Pero muna to atatangan guys no kay kabalo man jud ta guys nga dili wala jud makalabaw sa tuang labaw nga makakagagahom. Pero kasi siya nga drama really talaga kanang nagyapon kay makuha na pagtulungan. Mo gani ang atuang kumbaga lesson learn ani guys na kung unsa man ang moabot sa kung sa may moabot nga problema sa ato ang kinabuhi, di jud nato ang kalimtan ang maong nagbagmagdo sa ato ang kinabuhi. Naghatag sa atong kinabuhi, di ba? Naghimo sa tibuok kalibutan ang atong lawas gihulaman na nato kaniya. Kumbaga kana siya nga drama guys, gihikayat ra mga tao na namdi ubang tao guys, sila binakaron nga panahon na daghan jud karon guys ang mga tao na wa na jud dituo sa Ginoo. Dituo man guys sila pero wahing-wahing lang. Kumbaga gihimoan sa drama para ra gyud anin di ba na tao na wa jud dituo. Pero ta ka side ending di ba? Na mobalik ra yang pagtuo o pangalag ngadto sa Ginoo kay Dios na makatagahom sa natin. Buro rin yung ganyan nga, dapat ang faith gid guys, di jud wad uno, kay tungod, moro jud na ang, kumbaga, ato pag-asa. Pero karon na may sa sitwasyon nga, grabe ka, delikado guys, di lang kay mild, complicated, di ba? Karon akong papa na ay, like, may mo og sample, akong papa na ay sakit. Pero, ang tanan guys, lumalabay lamang. Kung sa man ay mga problema, noon may problema na mag-maintain guys kay kaning earth mabati din nato tanan ang kasakit pero pag kita'y kuha na si Ginoo mag-reincarnate kana ganing mubalik na to Ginoo kabalo ko nga ang Ginoo andam na to mutabang basta kay mo sampit lang taniya og nituo 100% kung pwede palang pasubraan ang atong pagtuo niya. So mo to na gitasig po tabad na kanina nga salida o kanina drama nga mo tanaw, di ba? Nagyapon ako ng pagtulunan anin. Kumbaga ka rin ako na kung unsa man ganin mo abot nga problema sa imuhang life, dapat gyud na mo salig lang gyud sa kanaganing kahitasaan. Muna karon nga sa mong sitwasyon karon, pait gyud siya guys, as in pait na na. Dili na tayo sa gawas, nagduyan lang guys. Dili lang kay ako daghan pod ni, di ba? Pait kayo. First time din ako ni guys na na-experience matulog sa gawas sa building. Una-una guys, di ko kanagaling ka kung burag po nagpagsubok, diba? Na sinugdanan, burag pa kag maninibago. Sinugdanan, burag kag, kaya na ako ni matulog sa kubo.
nadaghan kay ilaga guys nga dagko pag yun kanang ang ilaga kanang giuban na tungod kay tiguang na no kaya kana ko ni makatulog masisiguro lamok ingkito ta diba dagko ay lamok kay guys mapaakan ka muhubag dayon man akong ate nagikan diri hinlo kayong lawas pag uli daghan kay pinaakan sila so kato siya guys nalabang radyo na ako no mo gani pag pipila ka adlaw nakaya naman ako, di ba? Nakaya na ko ang tanan. So meaning, kato siya lumalabay lamang. Kung kaya ni mo, kaya po na ako. Diba nga na ba? Kung bagamain ko, nga na, sitwasyon na. Pero pag ikaw na nasa mga sitwasyon, makaingon ka, kaya na din ako. Thanks God. Di na ako ni kayo kung wala ikaw. Di ba? Makaingon ka na. Manda ko dyan itong pagsalig sa atong Ginoo. Ang gitagaan sa trial na kabalo man ang Ginoo na di tataga pagsubok na din nato kaya guys gitagaan ka ana tungod kay kaya nimo di ba manang kung sa mag ni problema karon na mong gi-face kay balo ko guys nanay joy mo abot ani nga kahayagan like sunset di ba kanang pag di ba pag muulan pangit kay ang paligid pero pag ilog mo guys nakita din nimo guys ang rainbow di ba lami kay sa pakiramdam karon nagsakit ka pero pagkailugma lami kay sa dughan manang kung sa magay maabot sa atong kinabuhi ang Ginoo gyapon nato sampiton tungod kay itagaan na ka ana kay trial na siya tagaan ka ana kay kabalong Ginoo na kay na nimo tagaan ka ana kay para ang imuhang pagtuok kaniya mapukaw gitagaan ka na tungod kay ang ihang ang talaga ning nakita sa Ginoo nga ikaw nawala iyang pagsalig kanimo kumbaga ang imong pagsalig nawala imong pagsalig kaniya mo nagitagaan kay trial para musampit ka og balik kaniya ingana ko nasabtan man ako kung sa may moabot ka mga trial ikahila ka na matud palagi ni kauban nito ni Gonzaga na ang cry is cleansing of our soul, di ba? Na-feel na niyo guys. Kaya ako feel yun na ako na kanaganing muhilak, kanaganing di tamutugan. Sakit kaya atong dughan like kakuan ka ng burag gisumbag. Natinga ka kay di ka kaganawa nga imuhang dila. Mutiko ko. Aw kaning literally na ara madila tong dila. Kita na to. Pero kato guys na ay sa ilalom ng mutiko ko. I don't know what happened of it, but I just feel it, diba? Na-feel ni mo or na-feel good na ako guys na nitigo ko. Tungod kay na ako'y kalagot, na ako'y kapungot. Kumbaga, di na ako gusto i-share kaya ako guys. Kung na ako'y kuhan, itago or dyan na ako na di ko ganahan na adyo ko'y isumbong kay kabalo ka. Kung ismo na rin may sumbong babalik ra gyud na nimo ikaw ray babaliktad kumbaga ikaw ray himog daotan mo to na akong kitago pagpipila kuan guys ang akong dubahan nagsakit di ko kaginhawa pero akong giduol sa Ginoo lami kay sa pakiramdam like kanang akong gibus out manang ang nature good guys dako tabang like ibusingit sa dagat ihilak nimo di ba ang cry is cleansing or cleanser kumbaga unay cleanser sa tong ato kung kasing kato kung kalag na apoy cleansing ang paghilak ra gyud ang kanaganing oy cleansing sa ato ang soul like for example katong grabe na kong hilaka guys then ang akong kaguol na nabuot sa akong dughan ang akong gusto isulti nga akong gitulon akong giluom na nakoy paggamot. It's about family problem. So, mo to giluom na ko guys. Sakit kaya akong dughan. Nabrog di ko kaginawa. Pero sukat atong isampit ko ginog. Ako kanin. Gisultin niya kandanan. Pagkalami aman guys. Nalabi na na ikaubang hila. Lamig sa feelings mo ng cry is cleansing of our soul. Makaingon dyan po anak mo ng okay na mo hila. It's okay to cry. It's okay to be alone sometimes. It's okay to cry. Cry as long as you can. Because cry is a cleansing of our soul. Thank you. Without. Nangyano ka na guys, pero tinuod na kay because it's my experience.
before. Manang kanisiya, sa leader ni siya guys, pero naatay makuhang dakong pagtulunan. Labi na sa mga taon na burog nalayo na gyud guys ang loob sa ato ang labang makagahom. Labi na guys kung naa sila sa sitwasyon na lipay kay sila. Nakalimutan din sila sa Ginoo. Di na sila mosampit na ni mga kapait ng biuban guys na ang Ginoo pay pasamingan. Noon guys, pangit kayo guys ang kinabuhi. Or boring kayo ang kinabuhi kung wala may problema na moabot. Diba? Ang pamintira lang. Pangit kayo. Manatagaan po tayo panalagsa sa Ginoo ko o kanagaling pagsulay. Dili po kira pagsulay na kanang grabe. Kanang kabalo ang Ginoo na kaya na ninyo. Because you are strong. That made by God. Diba? Gimo to sa Ginoo para maging kusgan. Gimo to sa Ginoo. Kompleto. Ang iha lang na musampit ka niya o mubalik sa iyang pagtukan niya. So, dagang salamat guys sa mga namati. Kani siya nga kuan. Kumbaga kanin siya nga ba, hindi pwede makuha ang pagtuo sa ato ang Ginoo nga agawon. Atangin nyo guys ang laysong panitong drama no. Kung sa kay sunod may tabo. Kung si Bilhur guys, mubalik ba sa pagtuo sa atong labang mga kagahom or dito siya maintain sa makakasala. Sukul bahinam guys, ang sunod may tabo na itong drama nga mga kalag nga bungot on. Manang make sure po na subscribe ang tanan. Private na tayo upload sa itong YouTube channel ay matagaan mag-notification na gikan sa apo And I also recommend you guys to subscribe to itong Variety Show channel. And sa mga gusto magpa-shoutout, pakicomment lang ako sa baba para ito nang mabasa. Kinig pa intro sa itong mga upcoming dramas. So pagpasensya nyo nakabasa. Banha kay ulan guys ay natasanggan. So as of now, dili sa takot. Goodbye guys and God bless.